Lokal nga panggamanan sa Panabo City, nagpahigayon nag-inter-school news broadcasting competition subay sa kasaulugan sa National Press Freedom Day. Pambato sa UP Mindanao ug Panabo City Senior High School ang gideklarang mananaog sa maong kompetisyon. Ani report ni John D. Esteban. Pulo ka partisipante sa senior high school category ug pulo sab sa college category ang nagtigi sa gipahigayong inter-school news broadcasting competition sa Panabo City Multipurpose Gym. Ang kompetisyon subay sa kasaulugan sa National Press Freedom Day. Ang matag partisipante nagpakita sa ilang kahanas sa news broadcasting nga sila mismo ang misuwat sa mga balita gikan sa Bisaya, Tagalog ngadto sa pagsuwat ug English news. Ang gilantaw nga criteria mao ang voice quality, delivery, on-screen projection ug ang content sa ilang gisuwat nga balita. Ang inyong alagad ang usa sa mga hurado uban ni Davao del Norte Provincial Information Officer Dr. Mervin Suway Bagyo ug board member sa Movie and Television Review and Classification Board si Rico Pableo Jr. Sa katapusan, midaog ang pambato sa Panabo City Senior High School nga si Maricar Bonifacio alang sa senior high school category. Samtang midaog si Dassel Davad nga taga UP Mindanao. Dapat mo siyang oportunidad para sa mga kabatanunan na gusto mamahimong future journalist o also broadcaster. Medyo ko na-expect ma'am na makadaog ko kaya ko confident ganiha sa akong performance kay feel ako na I can do better pero thankful kay ko na nakita ako ang gihaguan po og practice and thankful kay ko sa Ginoo sa mga supporters na ako. Buot sa kompetisyon nga maila ang tahas ug kontribusyon sa mga magsisibya sa parayong pagbutyag sa kamatuoran ug pagsumpo sa fake news. This is a very significant event because this will tell every Filipino that after all, no matter the situation is, we are always free. So press freedom is very important because that will be one way of letting people understand and know the real situation. Information is the air we breathe, it's something we cannot live without. So yung anak importante and good thing nakita nato nga aktibo ang mga kabataan nga ipadayon nga magpabiling buhi ang journalismo dinhi sa atong nasod. Samtang atol sa programa gipasidunggan usab sa Panabo City LGU ang GMA Southern Mindanao isip partner sa lokal nga paggamhanan sa pagpaabot sa mga impormasyon ngadto sa publiko. Ang award gidawat ni GMA Southern Mindanao Station Manager Mariles Gamboa Puentevilla. Kauban si Jojo Sularte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.